tanong may panahon sa pag-ibot, may panahon po sa pagkamatay. Muna nga, dili manar simba ko. Okay, maninong gamay siya, nakambot ha? Arusok na nato ang sambisi ni Uwasa. Father God, in the name of Jesus. I still miss you, know you are God. When the oceans rise and tell the... Na ikaw, Lord God, ang maugayoy matuboy, mo'y makita, mo'y maipadaya, nini kagabiyon. Indeed, Lord, it is true that we are confronted with the reality of death. Dili mi kalikay sa gitawag nga kamatayon, apan makapangandam. Ang ako ang agenda, ang akong trabaho karon, mao ang pag-introduce sa kaluwasan nga libre nga para nimo, para natong tanan. Walay bayad. Kinsay gusto sa kaluwasan, mayon og amen. Kanang amen nga words, basi makalitan pa, pastor, nga nung nagamit magag-amen, actually kanang amen, yes na agree. Kung mo agree gani ka, pwede kami ngayon amen. Lahi po tong amen, nga mo amen ha, lahi po to. Amen man to nga amen. Amen means you agree. So kung naay ko'y masulti karon nga ganahan ka, ayaw pang duha-duha, pwede kami ngayon amen. Tungkol kami, agree ka sa pulong sa Ginoo. So tonight guys, I would like to share, ay magkabalaka because after this, makaparayon ta sa atong ginahimo. I would like to share to you about this concept. One of my favorite passages in the Bible, found in the book of St. John chapter 14 verse 1. A very common passage, ha? Halos kitang tanan sila nakadungog na anak, pero allow me to go take ko nga mo share ni mo ni ini, pamati lang pagayo tungod kay... It could be tonight is your best night of your life. It says there in the book of John chapter 14 verse 1, let not your heart be troubled. You believe in God, believe also in me. Miingon si Ginoong Hesus, miingon si Ginoong Hesus, Hesus Kristo. Ayaw kuno kabalaka. Ayaw tuguti nga ang kabalaka maoy magahari sa imong kasing-kasing. Salig nga to kaniya. Now, gusto na nako nga tagaan o gamayong focus tonight. That word trouble. And I believe tonight, walay usa nga dili makarelate niya ng word nga trouble. Nayuban nga na-trouble siya sa iyang relasyon. Bato-bato sa langit, matamaan, huwag sanang magalit ha. Okay, I'm just only a messenger tonight. Na iyo ba nag-trouble siya sa iyang finances? Naba na din eh? Magpailog ta kwarta. Joke lang. Na iyo ba nag-trouble siya sa iyang balatian? Tanawang dagway, murang healthy, pero ilakaw na, sakit ng tuhod. Na iyo ba nag-trouble siya sa bulsalitis? Kabalo man sakit nga bulsalitis? Sakit sa bulsa ba? May sunod. Muna yung bulsalitis. Na arthritis. Ako ba nag-trouble siya sa iyahang pangandoy sa kinabuhi? Kaya nga naman, nagamang ginikanan karon nga na himong broken ang ilang pangandoy. Naasala gustong mahitabo sa ilang mga anak, pero sad to say, wala nahatag sa ilang mga anak ang ilang gusto mahitabo mo na nag-trouble sila ni anak. Napo yung mga anak karon nga nag-trouble sila sa ilang mga ginikanan. Kaya naasala yung pangandoy, pero dili man makahatag ang ilang ginikanan, murang naisagol gamay na hinanakit sa sulod. But I tell you tonight, guys, whatever troubled you tonight, unsa may nagapahatag kanimog kabalaka ni ining kagabion, sultihan ka na ko, ang Dios nagsulti na ang imong kabalaka aduna gayoy kasulbaran nga iyang giandam karon. Ang akong pangutana mao kini, gusto ka ba na ang Dios magahatag kanimo karon kasulbaran aron kanang imong kabalaka mahimo kanang kalipay? Gusto ko makadaog, amen. Amen. Means yes, ha? Yes, amen. So, I would like you to open your mind tonight. I would like you to open your heart tonight. Abrihi imong unahuna, abrihi imong kasing-kasing, kay libre ni. Dili ni religion. This is the word of God and this is for you tonight. It could be, balikan ako, it could be tonight, you will receive something from God na wapasukad ni mong nasuta or nakuptan sa imong kinabuhi. Are you excited ba mo, anak? Excited mo nga, muuli mo sa imong balay nga magbit-bit kag milagro? Agamay, regin mo, agree ba, no? No? Excited ka nga, before ka muuli, makasinati ka o talagsaong butang gikan sa Ginoo? Amen!
Now, imagine guys, ha? Okay, to start with, imagine, kung wala namatay si nanay, aha ka kakaroon? Gahagok? Ang ubahan tuwa sa silinghan, nagisgot og liba. Oh, wala na din eh, wala din eh, wala na din eh. Asa ka karo? Ang ubahan tuwa sa cellphone, tuwa sa email, hallelujah. Ang ubahan tuwa sa Facebook, ang ubahan tuwa sa Messenger. Pero tungod sa kamatayon ni nanay, tungod sa kamatayon sa itong hinigugma, natapok ta karon. Even though our heart is in trouble, even though our mind is in trouble, pero behind ni ining kabalaka, matigbabaw Ginoo, mupatigbabaw gayon ang plano sa Ginoo. In other words, ang kamatayon ni nanay dili aksidente, kundi planado ni tanan sa Ginoo aron ikaw ug ako magkita karon og makadugog ka sa iyang mga pulo. Pagpaki ang Dios ni ana. Now, according to the words of God here, okay, let's continue. John 14 verse 1. Let not your heart be troubled. Believe in God. Believe also in me. Now, kisa na yung gadget. Make amen. Gadget. Cell phone, laptop, computer, gadget. Natin mga gadget, no? Amen. O may gadget. Manghatag na ba si pastor o niya? Bro, ba't manang... Kung na kay gadget, pag imong gadget maghang, mag-trouble, unsa imong batiyon? Ma-irita ka sa tinuod lang. Ako, I have laptop, na ako'y iPad. Pag mag-trouble gani ako ang gadget, mag-tuyok na yung susunog, open, mag-tuyok, imong unuhan na, murug mo tuyok po. Di ba tinuod? Kaya nga naman, naakay gustong i-open, naakay mga files nga na dito, naakay mga importante kayo, mga files na ito, hindi mo ma-open, mag-trouble yun. And every time nga, mahitabo na siya sa imong gadgets, every time mahitabo na sa imong computer, gusto gyud kang mahimo siyang kanang ma-fix, gusto kang maayo muna ni mga troubleshooters. Muna kinahanglan gyud as early as possible ato ginang ma-fix or ato ginang mapa-check up para mabalik sa normal. Now, musugot ka og sa dili. Naay mga kausaban karon sa atong kinabuhi, naay mga daghang nag-trouble sa atong kinabuhi og nangandoy ta kung pwede pa lang mabalik sa dati ang atong kinabuhi. Ang uban ng mga asawa ay naglinya imong bana. Na yung mga asawa karon na nag-trouble gyud sa imong bana. Ay tanawa yung bana. Dili tanaw nako. Napay mga bana nag-trouble po sa imong asawa. Kanang uyo bang mga asawa nga armalite kayo. Hallelujah. Pero wala na din eh. Oh, I don't know sa gawas, pero wala na din eh. Pero kung naama lang ganit, this is for you guys. Whatever troubled you, listen carefully. Whatever trouble to somebody tonight, it could be a young people, it could be adult, it could be somebody. God has a solution tonight, and please be prepared. Why is it God say, Jesus said, let not your heart be troubled. Tungod kay kabalo ang Dios. Kung ang imong kasing-kasing mag-trouble, you are not in the good mood. Kabantay ka ng tao nga wala sa saktong mood. Di ba diniginan mo kaon? Ang tulog mo rag patulog tulog pero ang unahon na gadaghan kay ang ginahan na problema. O mo kabantay ang tao pag nagmag-trouble ang tao, dili gani ginahan mo kaon? Mukaon sa unsa kalamis pagkapro tikmi-tikmi lang in kinan-an ginagmay-ginagmay lang. Kay nga naman something wrong. Hello, are you listening? And kung ikaw nga ginikanan, if you're a parents tonight, kung ikaw nga ginikanan, maglantaw ka sa imong pinalaga nga anak, na dili ganahan mo kaon, mabalaka kagabi. Unsa may naasim mong nahuna? Ang naasim mong nahuna, something wrong. Siguro na ikibati. Siguro akong anak nahigugma na. Simba ko, pastor, bata pa akong anak. Siguro akong anak, no? Kaya nga naman, daghan kayong mga speculations sa itong nahuna, maabos sa itong nahuna, pero behind ni ana, usa lang ka word ang naas sa itong nahuna, something wrong. Na ay trouble nga nahitabo. And I believe tonight to the whole family, it could be you are in trouble emotionally. Hello, are you listening? Kay wala gyud pamilya nga nalipay kung usa anak nila nga hindi ko gumag nga miuna nga to kanila. I remember when my father died, di ko ganahan mo katawa. When my father died, di ko ganahan mo kaon. When my father died, di ko ganahan matulog. Kaya nga naman, na ay mga nausab nga mga routine sa akong life because I'm in trouble. And tonight, God knows you and God has an answer likod ni anang kabalaka ngayong mangyatubang. The first word na gusto na kong i-release tonight,
The same passage that resulted in the book of John chapter 14, when God say, let not your heart be troubled, in verse 2, if you have a Bible with me, kung namin mga Biblia or namin mga cellphone, isulat na sa iyong cellphone, isulat sa inyong kasing-kasing sa inyong nahona. Kaya ang verse 2 na ganyan, in my Father's house, there are many rooms. Okay? Ngayon si Christ, dito sa balay sa kong amahan, adunay dagang luna dito. The first word that healed us, the first word that could inspire us sa panahon nga nagkapalaka ka o nagka-trouble ka, the first word na ganyan niya, I go and prepare a place for you. Balik ko na ko. Miingon si Ginoong Hesus, ago, muadto ko, ngadto kong diin asa ang akong amahan o mag-aandam kong luna para nimo. Mangutan ako, Ison, kinsa may excited? Kinsa may excited na makakita o makaadto sa giandam ni Ginoong Hesus para nimo? Imagine, the one who saved you, the one who hung at the cross of Calvary, nagaingon kanimo karon nga ikaw nga adunay kabalaka, miingon siya na kanimo. The first word niya yung gisulti niya, diha nimo, I'll go and prepare a place for you. The word preparation, familiar na namong mga ginikanan. I have also a family. I have 3 kids. And every time, every day, my priorities, kanunay namong gi-priority ang among yung mga anak. And we always prepare the future of our children. And I believe, tonight, the same heart sa mga ginikanan. Ang ato yung unahuna kanunay na less na ang atong priority. Kaya nga naman, the first priority na to kanunay ang atong mga anak. Am I right? Kabalo ko mo agree ang mga ginikanan ini. Muna, when Jesus said to His word, I go and prepare a place for you. Wow! Amazing! Kaya nga naman, musugot ka og sa dili. Walay perfect din sa kalibutan. Pero sa kabutan ako gikuptan, there's no place like home. Pero kana imong balay, naapay mas gwapo pa na. Hello? Bisa kung sa kanindo sa itong balay, naapay mas gwapo pag iyan itong balay. Pero patulugong tag-gwapo nga balay, di ingin makumpara ang itong balay noon, lami itulog sa itong balay. Kaya mao gina tinood. Pero when God say, I'll go and prepare a place for you, when God say that word preparation, my question tonight, if Jesus is preparing a place for you, kung si Jesus nag-andam kanimog luna dito sa langit, ang akong pangutana, andam ka ba nga mupuyo dito? Kinsa ganan mupuyo og langit, mingan og amen. Kinsa ganan mo ato karon? Nanawara, wala na yung amen? Peace. Okay. Now, klaro na ko, when Jesus said, I go and prepare a place for you, ang kanindot anang a word, ang kanindot anang a pulong, it's for every one of us. It's for everybody. No matter where you came from, bisag unsa pa man ang imong kaliwat, bisag unsa pa ang dagway nimo, itom ka man, puti ka man, taas ka man, panda ka man, niwang tambo ka man, gwapo ka man o gwapa ka man, o may maot na to, puro man tagwapo, gwapa, buyag, puti buyag kayo, kasing maulan. Bisag unsa nga klase nga background sa imong kinabuhi, sultihan ka na kon kagabi yon. Kung aduna kay kabalaka, ang Dios adunay pulong para nimo. Ang Dios nag-andam luna nimo dito sa langit. Pagpaki ang Dios ni Ana. Yeah, yes, we parents, as much as possible, gusto kinato maandam, maandaman og luna atong mga anak. Pero pagkamatay sa kong amahan, bisag abuhan, wa gyud gyud nadawat. Kay kami mga pastor, ako papa pastor man, kami mga pastor in taon, wala gimi abuhan, wala gimi yuta. Kung naami, ministry, dako kami og balay sa langit, amo nang gituhuan. Kaya nga naman, when Jesus said, I go and prepare a place for you, kinsa ka tong mga tao nga andam na, kinsa tong mga tao nga excited kayo nga mulantaw sa giandam ni Ginoong Hesus dito sa langit, this is for you, my friend. Ayaw tuguti nga kanang imong kabalaka, maoy nagkupot, magkupot sa imong kinabuhi. Tuguti nga ang word preparation, maoy maghatag ni mong inspiration tonight, nga makaingon ka sa imong kagalingon, Lord, unsa man ang klaseng matang sa akong kinabuhi karon, dili panay kakumpara sa giandam ni mong nako dito sa langit. Wala may perfect na life. Hello? Wala perfect na balay. Walay perfect na family. Walay perfect na butang sa kalibutan. Pero,
adunay gi-prepare ang Dios para nimo labaw pa sa mga butang imong nakuptan dinhi sa kalibutan. So I would like to clear that line tonight, my friend, brothers and sisters in the Lord. The place where God say, I go and prepare a place for you. It is a place prepared to every one of us. And it's up to you right now, if you are sincere or excited enough. Kaya nga naman, when God is preparing a place for you, the question there is not God. The question is not God preparing a place for you. The question there is, are you prepared? Because the second word na iyang gisulti, it could be, it will complicate. Pwede siya mahimong komplikado karon sa imong preparation. Because the second word, Jesus said, I'll go and prepare a place for you. The second word, meaning siya, I will come again. Basahan ninyo ang passage if you have time. We Filipinos, kabaluta sa history. Kita nga mga Pilipino, sa Aranta long time ago, sa usa ka tao nga mayon siya, I shall return. Kinsa man na? General MacArthur, nagsaad siya sa Pilipinas, I shall return. And we Filipino, naghulat kita, nangandi kita, o ihabi yung gituman ng iyang saad. I tell you guys, in the Bible, Jesus said to his word in verse 3 and in verse 4, mayon siya dito, I will come again. In other terms dito, I shall return. So, when Jesus is preparing a place in heaven, after sayang preparation, mayon siya, I will return. I will come back. The question there is, when? Huh? The cocaine question mark. Because the truth is, walay usang nasayon. O katong iyaha, musugat niya, katong dili iyaha, mabilin. O morin akong pagmahay sa usa ka tawo. And my job tonight is to give you a word that you must be prepared all the time because God has a promise. A promise that not made to be broken. Kapila ka gisaaran, aron gipakyas. Kadaghan. Gisaaran ka sa imong bana, gisaaran ka sa imong asawa, gisaaran ka sa imong anak, gisaaran ka ni so-and-so, ni miss or ni mister, gisaaran ka isoon nga kuhaon ang bituon o ang bulan ipurong-purong kung subton, muna pagamin nyo, di lang bituon, di lang bulan, apil pa aninipot, hallelujah. Kapila ta sa ari, daghang politiko nagsaad, daghang mga tao nga itong gilauman nga nagsaad, pero ang saad sa kalibutan, gihimo lang aron pakyason. Pero dili, tanan, naaman pa'y bituman. Pero ang saad sa Dios wala na gihimo aron pakyason. Sa diyang niyon si Ginoong Jesus, I will come again, a promise na dili na pwedeng pakyason ang pangutana lang, kanusa. So, the death of nanay, ang kamatayan ni nanay, dili aksidente. Kaya nga naman, it is part of God's plan aron ikaw o ako marimain na hapit na mubalik ang Dios. Hello po? Now, let's forward the passage. In verse 6, o sa itong first preparation, second word is promise. Number 3, in verse 6, God introduced a personal relationship. O sa gisulti niya in verse 6, mayin siya, I am, memorize mo, I am, ano? Wala mo ka-memorize? Verse 6. I am the way. I am the truth. I am the life. O mayon siya, walay makaadto dito gikan kung asa akong amahan kung dili mo agi, dili pinaagi dinit ka na ako. Mga igsoon ako, ani nga barangay sa tibok pamilya, I'm not here to introduce religion. I am here to introduce a relationship between you and God. Because tonight could be a night of remembrance. Could be a night nga makayan ka nga di ko kalimot ani nga gabi sa kamatayon, sa katapusang gabi ni nanay. Kay kana nga gabi ang akong relasyon na bukos o balik sa akong manluluwas. Because the word of God says there, I am the way. Daghang sa kalibutan karon nag-offer of dalan. You can research in the internet.
You can research in the streets. You can research to somebody. But I have only one word tonight na akong introduce. That Jesus is the only way. Nothing else. Amen. When Jesus said, I am the way, I am the truth. Kung gusto kang kamatuoran, kung gusto kang tinuod ng kamatuoran, yes, pwede kang mangutana sa uban, pero usa ka buta nga ako introduce de kanimo, kung nangandoy kang kamatuoran, ilha si Ginoong Hesus. The truth and the life. Nga naman, kung naamoy time, please lang, sulod mo, li-li mo sa lungon, tanawa nito. Naay gisulat sa kilid, di ba? Naawala. Unsay gisulat dito? Philippians 1:21, for to me to live is Christ and to die is gain. Now, unsa man ang gain? Ginansya. Isa, pastor, ang kamatayon ginansya. Prison sao na ko kwenta-kwenta. Dili man ginansya kay moabulig 5 maghapi pagbalik 20. Ganun si sa negosyo ni. Now, I'm just only joking, ha. Okay. Now, why is it the Bible says for to me to live is Christ and to die is gain? Because when you have Christ, okay, listen carefully. If you have Christ, not religion. Hello po? Hello po? Misa, if you have Jesus, wala sa mingon. If you have money, if you have Jesus, wala sa mingon. If you have church, if you have, ano, di ba, no? Ang ayan ki-introduce, for to me to live is Christ. Kung ugaling mo abot man ang kamatayon, dili kapilihan kundili kadaugan. Muna niyong kagabi o niyong yun ko, dili ni kapilihan kundili kadaugan. Imagine that. Taliwala sa kagulanan sa pamilya, taliwala sa pagbangutan sa ato ang pagbati, still, adunay kadaugan kay pinagi sa iyong kamatayon na hiusa ta karon na mati sa kadaugan nga atong nadawat o milagro sa atong nadawat ng kagabiyon. In other words, ang iyang kamatayon na himo na noong abrihanan, na himo siyang purtahan nga adunay makadawat o milagro niining kagabiyon. Pakpaki ang Diyos niya na. You know guys, basin natin alam, basin na soko kang wala, nagpapaliwanag lang. No? Pastor, basin, kami magkamakasagit. It's normal. No, don't worry. Ayaw magkabala ka na. Inanilagin ko manulti. Oh, I'm just like this. Pero gusto lang ko nga maabot diyan ka ninyo that what I am talking about tonight, sincerely, gikan sa kasing kasi. I will not spend my energy tonight aron lang nga masayang ang pulong sa Ginoo. I'm here for a reason. I'm just a simple servant from God. But I know somebody is sincere listening the words of God. Because tonight, this is your night. You are at the right place at the right time. Na ang imong relasyon sa Ginoo mabukos o balik. Kaya nga naman, usa lang ka click, pwede mawala matong kinabuhi. But the good thing about tonight, God gave us the assurance that if that day will arrive, if the death will knock at the door of my heart, I will not afraid. I'm not afraid because I am prepared. Are you prepared? Yes. I'm not afraid because I am waiting for the promises of God. I'm not afraid because I know Jesus personally, that He is the way, He is the truth, and He is the life. So, maabot man ang kamatayon sa ako o sa imong kinabuhi, dili kapilihan, kundili kadaugan, manang madaugon ka karon ngani aka kaning gagabiyon. Pakpaki ang Diyos niya na. My friend, my time is limited. Ang upang galantaw na ko yung isang katana, murag baso. Kay ito man ko murag kape. Sa guling mo tagamang gata, si asokare, munang nailasa. In other words, kung namati ka nga sinsiro, laming matiyo ng pulong sa Ginoo. Pero kung namati ka nga imang ibaliwala yung son, hallelujah, siguro tanong ano mo, kape. I have a story. Okay lang, may story yata? Wala ba kakabalo nga every second na namatay? According sa statistics records, every second, every 2 seconds, na ay kinabuhi na kalas. Kada ginhawa nimo nga libre, ginhawa nga presko nga hangin, na apoy nagstruggle o ginhawa karon. Hello? There was sa Cebu City, nahitabo, adunay dakong sunog.
sa ka-building na sunog department store, nagsugod sa first floor, then sayo pa man to sa buntag, so nabilin dito sa department store katarang mga trabahante. So, to make it short, ang nag mga na natulog dito katong mga sa tawag na karon diha nagstay, stay in ba na? Stay in. Naratol sila, nangapanik sila, nagsaka ang kalayo. So sila to na nangato sa rooftop at sa fourth floor. Inanay na hitabo. Tungod kay ang kalayo init man kayo, tungod kay nagkakusog ang aso uban pa. Ang palibot, ang government nag-provide sila og net, dako kayong net. Plus ubos sa net, napag-foam. Mayon na yun tong rescuer. Ma'am, sir, kung magpabilin mo din sa taas, masunog din mo. Pero kung muambak mo, salbar mo. O, ang gusto mo salbar, muambak man yun. Ang gusto mo mabuhay, muambak yun. To make it short, tanan sila majority ng ambak. Na salbar, pero naamang yung mga taong ipagkatawag yung kataslakan. Nabay na din eh. Na yung sa kababay eh. Nga magtanaw sa ito, mura naman gusto mamatay. Hindi mo gusto kaambak. Naabdan siya sa iyahang kakuyaw, naabdan siya sa iyang karatol. Nihilak na sa iyang, dahi, ambak dahi, arumaluwas ka. Hindi mo gusto mamatay, mahagap mo sa kahabog mong yung kayo. Wala na siya naglantaw kay uban na salbar. Ang iyang ginuha na, ang iyang kahadlok, ang tao biyang mahadlok na malimot sa iyang mga butang nakita. Tungod kay, life is so precious. Life is so precious. Ang value sa kinabuhi, importante kayo. So the government do their best just to rescue that simple, ordinary life. So nanawag sila sa sundalo and ang rescuer from the military nag-provide ng helicopter. Okay? So, mitungod ang helicopter. Di man po pwedeng helicopter mo parking atong fourth floor. Kay kusog naman ang kalayo. So gihimo sa helicopter, gibutangan nila og taas gyud nga ladder. Ladder no kanang hagdanan. So mingon na po ang rescuer, dai, kung dili ka buambak, dili na lang kasaka. So in other words, tanan na lang gihimo nila just to save that girl. But no matter what, all the setup, all the plan was there, but the choice is in the hand of that girl. Are you listening? I hope you are getting what I'm trying to say tonight. God set up everything just to make it sure that you hear the word tonight. But God, at the same time, He will respect your will. He will respect your choice. Kung dili ka, respetuhan sa Ginoo, but God will find a way. That even the death of Nanay, gihimo niya rin, gipermit niya. Aron lang yun, mapaabot niya balita diyan kanimo na ikaw, imong tibok pamilya, luwaso niya kay hapit na siyang ubalik. But the choice is in your hand. Nani mo ang desisyon. Pwede kami ngayon nga, Pastor, sige naman ko kadungugan na, it's up to you. But if there's somebody tonight, na ay conviction sa imong kinasuluran sa imong kasing-kasing, that every word may patak sa imong kasing-kasing, every word may pikas sa imong kasing-kasing, every word na kayong ako gini o ako gini, walk ka na sa'yo. Because tonight, adunay special kayo para kanimo. This is a favor from God to each and every one of us. Allow me to pray for you guys before I end. Palihog lang dako sa imong ulo, gamay lang dako sa imong ulo. I would like to close this one in a word of prayer. Pero before ko mag-ampo, gamay lang challenge, mangutana lang ko. Ay lang tawa yung tapat kini dako magasim ng ulo. Mangutana lang ko. Samtang mangutana ko ay mong buhaton kung ikaw ni iisa lang imong kamot din ibutan mo bali. Aduna ba din ang kagabiyon nga nag-trouble ka sa iyong pamilya? Isang kamot ibutan lang bali. Gusto lang ko mulanta ko na ba? Be honest to yourself. Na ba? Ang maban nagpakahilom lang. Or kailangan Diyos ni mo. Aduna ba din kagabiyon nga nakay balatian? Iisa imong kamot din ibutan lang bali. Wala, ana. Thank you, brother. Thank you, sister. Thank you so much. Aduna ba ni kagabi yun nga nagproblema kasi mo mga anak. Isa lang kamot din mo tanong balik. Okay. Para sa ato ang pagpangalagad sa atong buhi nga Dios, kay atong pagpangalagad is para langit mayon ni. Dinig abot ini kuha sa ato ang kinabuhi. Hallelujah. Uksun, kumusta ka? Nining panahon na
malandok ka sa pagbalik niya. Ang mga ilhanan din ibutan, nagpamatut balik na ka. Ayaw pagsalig sa imong kaugalingon, kay batanon ka pa halayo sa kamatayon. Daghang mayog lawas kinabuhi na kalas, apan kung mga lagad ka maluwas. Karon sigurado kaduhang Korinto kapitulo 5, kitang tanan mga tubang sa hukmanan ni Kristo, tanang biduhatan maayog dautan, kitang tanan iya pagahukma. Pwede ba mawit? Karoon ang adlaw sa kaluwasan, apan ang ugma may kapakyasan, ang kinabuhi ta wala'y siguro, apan kong sa Ginoo sigurado. Yes, Lord, hallelujah. Kung ihan yung mga panindong ka, tuta sa mga opening prayer. Wala rin dalagun ng Diyos ni Gapit sa kagabiyon, niyano sa kiting imuang lagad, nagaduol diha, pinis mga pag-ampo. Lord, salamat nini mga urasa na rin hebot kami ni mga Dapit sa nini mong kasyon o nini kahigayunan yung amo karun nga gatubang o Diyos o dunay kay katuyuan sa mato sa kanamo nini kagabiyon dino. Tugot amahan nga imong balay espiritu magapanglihok o ikaw magapamuha sa taksaksa na magkakinabuhi o Diyos. Sa nini kagabiyon dino amo ginong ibig palapnag, imantalang mga pulong o tugot o Diyos nga amang kasing-kasing nga niyang tanan niya dinhe nga nagatambong o Diyos. Mahimo Ginoo may nablihan ug mabuka ang espiritu hanong mga pagkinabuhi. Salamat o Dios nga ning kagabion Ginoo. Gahom ug pagkusog sa gahom sa imong spirit sa ngalan ni Hesukristo nga lasito ni kaw mong gipasalamatan. Amen. Amen. Hallelujah. Kay presenta mga lingkod o gadto sa maong kinadak-an nga bahin kay mo na importante sa atong kinabuhi karon, mao ang pagpatalinghog sa pulong sa Dios. Hallelujah. Kaya ang kinabuhi gasa man sa Dios, di ba? And Romans 6:23. Hallelujah. Kananggasa sa Dios ang kinabuhing dayon. Kaya kung gihangyo sa Pastor Lando alang sa pagdumala sa maong pagmensahe sa tulong sa Dios. Praise the Lord. Udalay gud ang Dios nining kagabion. Una sa tanan, pasalamat ako sa Dios. Niyabot kini kami nining dapit nga wala na mo dahuma. Ngunod kay usa kay son diha sa Ginoo, mihangyo na mo nga kun mahimo makapil kami nining mga panahuna nining kagabion. Si paki tambayayong sa pagbangutan sa unang mga panahon tawag kining pagbangutan tungod kay dili sayon dili lalim kumahitabo kining inaning sitasyon sa unang panahon sa panahon pa sa mga salinhon nga ang una natong mga katigulangan o ginikanan silang
Israel. Sa dihang namatay Israel, grabing paggangoy-ngoy, grabing paghilak, grabing pagagulo, bisan pa ang tagaing nasod, nabigtahan sa mga panghitabo. Apan, alang sa atong kapanahonan karon, gitawag na siya nature. Nature, ano? Kinaiyahan, nangyayon ang kinaiyahan o kasagaran o gikinahanglan. Dili, dili kay kiyas, dili, dili kay kiyasan, busa, kinahanglan ang mga ang mata ko sa mahibalo. Nga, mawabot yun, kita nining maong panghitabo. Bisan dili ka, gusto, apan, maog yun ka na yung mahitabo. Una nga, atong hisgutan karon nining kagabiyon ang kinabuhi sa tao o ang kamatayon. Sa di ba kumato sunahan at uban ang malang kasulatan niya sa Hebrew Hanon, Hebrews chapter 9 verse gamit duha nga mata. Kinahanglan namatay sa makausa tapos niya na hukman siya sa Dios. Praise God. Matod pa niya sa akong version sa kinjing version ingon siya nga ang matagos sa dunay gitakda nga panahon. Dunay gitawa og Judith sa kinabuhi sa tao. O humanining tanan mo atubang taghukom diha sa Ginoo. Unya ngano nga may tabo ang kamatayon sa tao ngod kay sumala sa daang testamento gumikan sa atong unang ginikan o atong katigulangan nga si Adam o si Eva nahimo silang nakasala tubangan sa Dios o sa dihang nakasala sila wala sila kapangayong pasaylo. Salamat lang kanato karon nga doon na pagkita'y panahon sa pagpangayong pasaylo sa Ginoo. Sila wag sila mangayo, wag sila angkon nga sila nakasala o hinungdan gabot kanila ang hukom. Hukom sa kamatayon. Hallelujah. Muna nga, dinhi sa Roma Kapitul 6, versikulo 23, ingon ang pulong sa Ginoo. Matod pa niya, siya, kay ang bayad sa sala, mao ang kamatayon, apan ang mga anggasa ang gikan sa Dios, mao ang kinabuhing dayon. Diha, kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Kinsa katong nakaila o nagtuo nga si Kristo Jesus mao ang Ginoo, siya may paglaom. Tungod kay bisan sa bisan sa usa ka tawo nga magkasala apan pinagya kang Kristo Jesus makaangkon kita o kinabuhing dayon. Una hinungdan nga ipahibalo na mo ang pulong sa Dios. Kaya ang unahuna sa mga tao na kinaiya o nature na nga mamatay ang tao. Maang ilang unahuna, human sa kamatayon, wala na. Apan, na pinagi ni Kristo Jesus, makabaton ang tao o kinabuhing dayon. Kanus na may mahitabo sa liha na nga mahibalo siya sa kamaturan. Masayot siya sa pulong sa Ginoo. No? Matod pa niya sa Ecclesiastes Kapitulo 9, versikulo 4, may pagkuno ang mga buhi kay sila nahibalo ng mga matay. Apan ang nangamatay, wala may balo kung unsa pa ilahang mga paabot o wala na sila yung mahimo o wala na sila yung paglaon. Muna nga, mintas buhi pa ang tao, nahibalo siya ng matay, apan iyang masairan, maulang may masairan nila kaniyad to, nga human ang tao na kinabuhi katributan mamatay. Apan, doon ay tinago nga pulong. Nga, gingon sa pulong sa Dios, doon ay kinabuhin dayon pinagi sa atong Ginoong Hesukristo. No? Napagigingon niya, nga, dili kitang tanan mga matay, apan kitang tanan mga usap. No? Muna nga, ato karon mahibaluan, kinabuhi human sa kamatayon. No? Human sa kamatayon, doon ay kinabuhi. Muna nga, nini kagabihon karon ato karon hisgutan, makadiyot, tining gitawag, unsaon pag-angkon sa kinabuhing dayon, gikan sa kamatayon.
Nambiras ding unia sa dihang mahibalokas kamaturan ang kamaturan nagata kanimo kagawasan. Juan 8:32. Niya ingona pulong sa Ginoo niya sa 1 Corinto 15:35. Dunay mga pisto niya sa mga lagad o sa mga katawhan sa Dios. Niya nahibal sa giwalihan ni San Pablo. Amen. Ang pulong sa Ginoo gipahibalo nga human dis kamatayon aduna bay paglaom niadtong mga nangamatay nga nagtuo kang Kristo. No? Ang kamatayon dili katapusan sa tao. Hinungod ang kamatayon mao ay sinugdanan sa kinabuhi o pagbukas sa espirituhano ng mga mata. Mga ikson, ingon nga makabaton kita paglaom diha sa pulong sa Dios. Mga kung ingon ganiya kung ang pulong kung hibalokas kamaturan ang kamaturan maghatag kanimo kagawasan. Inhanglan nga ang mga tao karon nga gibilanggo karon sa kalibutan. Ang mga tagbilanggo kay dili kita makabuylo sa atong kaugalingong panglihok. Kontrolado atong lihok karon. Amen? No? Kontrolado atong lihok karon tibok kalibutan. Pero kinhanglan nga pinagi sa pulong sa Dios makagawas ta. No, pisa na lang sa espirituhanon nga mga pang pamaagi, no? Kay kining espirituhanon mo kini importante ug wala ni mahibaw-i sa mga kadaghanan, no? Espirituhanon. Ani ta sa magawkam kita sa Biblia diha sa pulong sa Dios diha sa pinadaya. Una ta sa Ecclesiastes. Ecclesiastes kapitulo 12 versikulo 7. Atong mahibaw-an unsay lakaw o unsay lihok sa tao human siya mabuktuan sa ginhawa o gitawag na siya natulog sa pulong sa Biblia, gitawag siya natulog na wala na mata-mata. Sa Grigo na pulong, natulog na. Basta ha? Uriya ang upakuni sa buong ang atong lawas ang atong espiritu upakuni sa Diyos ang upakuni sa lahat ang hindi sa nato. Amen. Mga ikso, doon natin urian doon ay duha ang nagipapadayag din he lawas o espiritu. Mauna ang istory diha sa kinabuhi sa tao o sa atong pagkatao, no? Kini nga itong lawas mubalik ni ngadto sa abog kay sumala sa Genesis kapitulo 2 versikulo 7 nga kinigikan sa abog ang Dios minaog gikan sa langit o dinhi sa yuta i mipulit siya o lapok o yakin ng gibasa sa iyang laway o gipurma niyang tao o nahimo nabugna ang tao nahimo ang tao nga kalag nga may kinabuhi human siya nahuypan sa mga gininhawa sa Dios, no? O niya, pag abot sa kamatayon sa tao, mausap ang hitabo, mubalik usap sa abo. Apan hinundum na ito, nga ang ato espiritu, ang espiritu, usap ang espiritu? Dili makita, pero madugog, mabati. No? O, napauban ang yana ang kalag. Kini itong pagbati. No? Huwag makapunit, huwag makadakop na ini. O giginhangang ni makabalik, bisig Ginoo. Kay kung dili ni makabalik sa Ginoo, delikado. Kay nasa Pedro nga bilangguon ang mga espiritu nga wala nangamatay nga wala diha sa Ginoo. Dunay prisuhan, no? Nay lockdown, nay COVID. Kana espiritu gikinahanglan ni atong espiritu. No? Kini atong espiritu kinahanglan makabalik gini sa Ginoo. No? Musugot ba mo ang ato espiritu kung humas kamatayon mo balik sa Ginoo? Hmm?
Kung sa madayang espiritu, kini bang nag-insulti ka rin ninyo? Pulong. No? Dili ang lawas, kini nag-insulti ninyo. Matod pa rin sa Juan 6:63. No? Basahan ninyo ang inyong Bible. Kung wala mo yung Bible sa iyong balay, pagpalit mo Bible, basahan ninyo ang Biblia. No? Why religion ay? Religion, dinihira na sa kalibutan. Murara na o pariyara na sa ng barangay. Purok, sakop ka, nakakapuyo diha. O kinanglan ka, magpasakop ka, kaya diha ka nagpuyo. Pero, wala nagsaad na makahatag na kinabuhin dayon. Hallelujah. Ang naghatag kinabuhin dayon o nagsaad, mao ang pulong sa Diyos. Ang Espiritu sa Ginoo. Okay. Pero yan. Ang naghatag o kinabuhi, mao ang Espiritu sa Diyos. Ang dili kinimay mo sa unod. Ang lahat sa mga pulong, ang konsulti ka ninyo. Mapatunan ninyo ang Espiritu na naghatag sa kinabuhi. Amen. Ang Espiritu mo'y naghatag o kinabuhi. Kung wala Espiritu, wala na kinabuhi. Apan, bisan pa ni anang tanan, kinahanglan makabalik yun sa Ginoo kanang mong Espiritu. Muna nga, atong pamalandungan ang pulong sa Diyos, o tuna na ito pag-ayo, o hinuktukan na ito pag-ayo, human sa kamatayon sa tao, dili ta mag-suri-suri din sa kalibutan o nilapan, nag-kundinar. Kaya si Kabalong Asin siya maingon. No? O ba, naglipog? Wala sila masahin o asa sila paingon. Asa na pinanggalan, paingon sa atuan nila. No? May mga istorya yung mga sa mga karasaw na nga, namatay na daw sila, dayon, layo kay Ilagipanaw, layo kay Ilakwan, agis sa mga bulak, dako kay Patat, ilang isupay, taas kay Nadalan. Hantun nga, may abot ang panahon nga, ipauli na lang sila. Nga, namatay na daw sila. Ang tinood ba pag hato? Istorya ratos kong lulo. Pero, din sa Biblia, naay dalan subayon human sa kamatayon sa tao kinahanglan mabuhi pa ka ni balo na ka human sa kamatayon nimo kinahanglan makabalo ka asa ka maingon no di kay magsuroy-suroy dili kay magduduyot ka kanina no una nga yun ang Juan 14 bersikulo 1 ngadto sa 6 na dihang dalan nga kinahanglan mahibaluan no kung naapo niya sa Jeremias kapitulo 6 versikulo 16. No? Nga, magtudlo nimo sa pagkamatarong, magtudlo nimo sa tinuod nga dalan, o pinagin yung dalana kung imo ni matultulan, kining imong kalag, o espiritu, adunay kapahulayan. Okay, basa. At ito mamatunan, kaya magkaingon niya mong istorya naman niya. Okay, lain magbasa sa Jeremias, lain magbasa sa Juan 14, 1 at 16. Jeremias 16:16. Yeah. Og ingon kanila sa Jesus, ayaw ka mo pag-uol. Salig pa mo sa Diyos, salig usap ka na ko. Sa balay sa aking mamahan, adunay kang mga lawak, umato ako, araw pag-anda mo bakit alam ka ninyo. Kung hindi pa niya sumuhod, hindi ko na ako sultana na gini. Kung natuwa na ako dito, makaandam na dapit alam ka ninyo. Ibalik ako kung kuhaon ko pa mo, araw di sa tasa ako at tumarasan ka mo. Nalibalo ka mo sa dalang kainon sa rapit na ako pagkutan. Pan si Tomas kainon sa nila, ino ko, kanina nibalo kung asa sa kainon. Busa man sa on manamot o tutol sa dalan. Jesus, ito ba? Ako ang dalan, ang kamatuuran o ang kinabuhi. Wala mo ang kusamahan kundi ang aking kanako. Amen. Pinaagi kang Jesus, makaplaga nimo ang dalan sa kinabuhi. Kay mao man di ay naaman di niya ang kamatuoran, na niya ang kinabuhi, o siya ang tinuod nga dalan. Si Jeremias. Kita na? Size, this is size. Makukini ang limon sa Ginoo, indog ka mo sa inasakam sa mga dalan, pakisayot mo pangin sa karaan, o gabi mo tayo nga dalan. Amen. Pwede ini kabatong tamo kami na kapan minuan sila hindi kami na masibay na ay mga tao nga gisugtugaan na sa isaktong dalan
pero mubalibad pa sila, no? Okay, naa sila ikagulingon lang dalan, no? Nanas turbir, sumalas turbir niyo, nga kapitulo 12, ingon siya, katulsi 12, ingon siya nga, adunay dalan sa usa ka taong daw matarong, apan katapusan ni mao ang kalaglagan. Muna kon ang tao, anon, wala may pinugsanay, no? Itagaan man niya chance ang tao, kay gayunan, kagawasan, pagpili. Pero ipahibalo lang, kung gusto kag kinabuhing dayon, o kinabuhi human sa kamatayon, subayon yun mo ang tinuod o matarong nga dalan o pinagi nini makapahulay ng atong mga talag. Mga eksoon, ang kinabuhi sa tao, sumala sa gibasa ganina sa 1 Korinto, dunay ikinahanglan yun nga dunay pagkabanhaw. No? Human sa kamatayon. O kanang klasya ang pulong pagkabanhaw, mao kana ang kinabuhi nga gisaad sa Ginoo nga wala na ipatay-patay. Dito na, dito sa puluyanan sa itong Ginoo. Katong ipahibalo niya sa Juan. Kung doon na may kamatayon, may tabo din sa kalibutan, ay alam mo kabalaka, ay alam mo kagool. Saling lang yun mo. Saling lang yun mo sa Ginoo. Kupot lang yun mo sa iyong pagto diya sa Ginoo. Tantanan tao nagtuon yun nga na Ginoo. No? Tantanan tao nagtuon nga na Ginoo. Pero pangutana diya, sigurado ba ka nga maangkong ba nimo ang kinabuhing dayon? Duhara. Kung nagtuon ka sa kamaturan, Juan 8:32, kamo nagasusuri sa kamaturan kay nagunahuna mga pinagin nini, makakaplag ka mo kinabuhing dayon. O mahatag, Juan 5:39, ka pinamakatuon ka mo sa kamaturan o ang kamaturan nga pinagin nini, makakaplag ka mo kinabuhing dayon. No? O niya, Juan 8:32, maghatag siya kaninyo kagawasan. Muna nga, ang tao, gitagag kagawasan, gitagag kagayon, pero kinahanglan nga mahibalo, o kinahanglan na ay magpahibalo. Kay maglisod kag tuo, kung walay magsulti. O samtang doon ay magsulti, kinahanglan po na po'y maminaw. Amen. Sa diha nga nasultihan ka, o nahibalo ka, kay na'y nagsulti ni mo, inigabot sa itong saktong panahon, mayingon ka, tinood ang kisulti ni atong nagsulti dito nga akong nadunggan. No? Muna nga, gulahan ka itong tao nga naa sa Ginoo. O nakadungog sa pulong sa Ginoo. Hallelujah. Ngayon ang binadaya, Kapitulo 14, versikulo 13. Bisan doon ay kamatayon nga mabot din sa kalibutan sa kakingon niya, nature na sumala sa Numeros Kapitulo 16, versikulo 28, nga nabatasan na kinaiya na yun nga sa kataas ng edad pangidaron, no? Sa ato na sa Biblia si Tintara yun sa atong kapanahonan karon, si Tintara ato ang pangidaron, pero kung musubla grasya na na, no? Pero pasan pa niya ng tanan, pasalamatan na itong Ginoo karon. Mulahan ang mga tayo tungod sa panalagan sa Ginoo. Amen. O itumag ang Espiritu, matuod gayod kini, makapahulay na gayod sila ang mga bunga sa ilang pagalagan, matuban kanila. Hallelujah. Kulahan ka itong namatay, ngayuban, guol kayo kung ay mamatay, maghisgot na kulahan, no? Dili na siya makaluluoy, dili na siya alaot. Isan siya namatay, pero kung naasa Ginoo, bulahan kay siya. Kaya nakarelax na siya. Sayang mga paghago. Hago ko kayo ng kalimutan na. Pero tigyong maglaya yun. Muna si tawag yun ang Ginoo. Dali mo, dali mo. Doon mo na ako. Lingkod mo, maminaw mo. Aron makarelax. No? Hallelujah. Kinikabot sa isaktong panahon na kitagali sa kalimutan. Nga, di ingon niya sa Lucas na mahanaw kanina nga itong kadlukan karon sa itong kalibutan nga naay COVID, na mga anak sa Ginoo walay COVID, no? Hallelujah. Naay COVID yes, kalibutan hadlok sila hasta na mga gagmay o mga dagkong mga inila o gili inila na hadlok yan ang kita COVID, pero ang angay diyan na itong kadlukan maugyan ang atong Ginoo kay siya mo may katugod sa paghukom human sa kamatayon. Nindo
abot lang kung kanang nagkinabuhi ka sa Ginoo, nangalagad sa Ginoo, abot na sa isakto panahon nga muhukom na ang Ginoo, humans ka matayon, sigurado yun ka. No? Sigurado yun ka nga, dito ka sa dapit nga giandam, matupan sa Juan ganina. Na si dapit giandam sa matag-usa ka na to. Matag-usa ka na to, kitagaanta niya o maayong puyanan, maayong kwarto. No? Nga dito mahimo ka nga komportable. Nakasiguro ka nga sipti ka sa nung pagpahulay dito napita. Wa kay kabalakan, wa kay kadlukan, kaya Ginoo man imong kauban. Hallelujah. Para mga ikson, nini kagabiyon nga gidasig mo na ko nga nini nga itong nakahinapos dili pa ni katapusan, nakahinapos ang panahonan. Ayaw mo pagtutok rin yun, basa ang Bible. Tunin ninyong Biblia kung dili nyo kaya mga itabang sa Ginoo. Diya ang Espiritu sa Ginoo. Na magtudlo, magpahibalo ka na ito. Kung na di nyo pag yun makaya, kinahulan mo doon ka mga naswito sa pulong sa Diyos. No? Nga kayo nailhan nga nagsangyo sa pulong sa Ginoo. Muduol ka dito, magpatabang ka niya tudlo. No? Masama ni sa usa ka yun ako nga nagbasa siya sa basahol ni Sayas niya. Wala siya makasabot. Apan gihikap sa Ginoo. Usak alagad unya gitudluan siya unsay unsay ipasabot sa iyang gibasa o sa diyang nasabtan niya nalipay siya o naangkon niya ang kaluwasan niya atong panahon. No? Una nga nining kagabi yung nagsoon ako may ngon dili dili ka tawag na siya. Hallelujah. Dili hello kadungog mo sa pulong sa Diyos ni kagabihon, swerte ka kung imong dawaton ang pulong sa Ginoo. Apan kung imong yamiran o imong dili di mo dawaton ang pulong sa Diyos, makaingon ka nga delikado ang imong kinabuhi. No? Kaya ang Amos 4 versikulo 12 musugot ka sa dili mahitabo gining sa matag-usa ka tao kinahitabo sa atong suon karon. No? Da atong buhaton, andamo na to atong kaugalingon. No? Andamo na to ang atong kaugalingon. Mao tong gingon ganina di ta magsalin. Kada ko taglawas. Pero kanang dako glawas delikado na. No? Kay yung say dako na glap ago. Ya, unsa dili na dili ta kamata. No? Mangoy kuli mana basta kay andam na ta sa tanang panahon. Hallelujah! Mauna ang pulong sa Diyos nining kagabiyon. Praise God! O atong pamandungan ang pulong sa Ginoo o magkimuntag. Anita sa mga pag-apo o sa di ko tapatos pag-apo doon na tayo awit on. Napay-awit? Napay-awit. Ang ibalik sa ito ang mag-awit. Okay, ako hangyo na matag-usa na ito kakagalingon nga tindot lang ta. Dayon, ang nakabaluan ni mga wita, masabay lang po pag-awit. Okay. Praise God. Sa langit nung dapit may puloyanan ko sa dayong kalipay nag-ipanduy ko makikita Sa dapit na giandam niya.
Sana tumdan kung gihan yung mani sila diri na may ibilin ng mga pagampo kanin yung mga kapatid sana hintumdan okay at kung gihan yung anong mga natumdan iling maong kinabuhi nga sinanay may panaw na nami mga pag-ampo ngay dilin diha kaninyo pag-comfort sa atoang matagusa ka kinabuhi. Hallelujah. Tapos iba na. Kaya kung diyan yung mga anak, importante mga anak, mga apo, kunaya po. Hallelujah. Nami ibili ng mga pag-ampo ninyo mga kapatid. Praise the Lord. Hallelujah. Okay. Hindi lang siguro may isang ito na. Praise the Lord. Pwede lang. Akong ganyo si Pastor Kasugas. Sa mga pag-ampo sa atuang mga kaigsoonan. Okay. Heavenly Father, thank you. Your word, O God, is so powerful.
Nagalalain man, Lord, ang among expression. But we have one word tonight. And that word, Lord, comes from you. Intended, O God, to the family. Give them, Lord, the divine comfort. Ikaw ra gyud ang makahatag ni nila na Amahan. We're just only, Lord, a spokesperson. We're just only, O God, part na makahatag kay may encouragement. But what they need, O God, is you. Kay ikaw lang, Lord, ang makapatagbaw sa among kauhaw. Bisan pa, Lord, hining kagabihon, usaha na mo ang among pagtuo. Usaha na mo, Lord, ang among tinguha. That you will give them the thing, Lord, na dili mahatag sa tao, kundili ikaw mismo ang makadunol na to kanila that could satisfy their longing. Ang kamingaw, bisan pa, Lord God, ang tanang gasto, bisan pa, Lord God, ang tanang mga problema, trouble, bisan pa, Lord, ang kasiklase nga matang sa atake sa kaaway, dili kini makapatandog na to kanila. Because they are content and satisfied with your presence. Father, let it be na bisan pa, Lord, ang kamatayon sa ilang hinigugma. Mahimo kining weapon, mahimo kining way, mahimo kining portahan nga dunay na abris sa among spiritual nga mga mata. And new doors will be open unto us, unto the whole family. And let this family, O God, will know you, the truth and the life. And this family, O Father, will be written in the book of life. This family, O God, will serve you until the last days. Bisan pa, Lord, kining pagbangutan ng mga pagbati, lumalabay lamang kina. Kay maabot ang adlaw, O God, ngayong kuhaon ang mga luha, kapuhan ni mo ang mga luha. Kay maabot ang takna, Lord, na mag-ausa kami. Amen, Lord. Sa pagpuyo, O God, sa imong giandam din ka namo. Yes. Not only to this family, tanan kami, O God, nga nakadungog sa imong mga pulong. Yes. Ang langit, O God, abri ka namang tanan. Yes. Bless us tonight. Because tonight, Lord, nahiusa, O God, ang minilyon ng mga anghel. Amen. Nagsadya nining kagabihon. Kaya dunay mga kalag, Amahan, nga napatik sa libro sa kinabuhi. Lord, excited kami, O God, for the another version of this family. Mahimong victorious, mahimong successful, mahimong malipayon sila, O God, sa nabilin nga kinabuhi tungod kay mao kana imong saad dinhi kanamo. Surely goodness and mercy shall follow us all the days of our life. Bless this family and all of us in Jesus' name. Amen. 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 Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Mayang gabi sa tanan. Tanan-tanan. Hallelujah. Thank you.
Sunod sa ano, sa Facebook. Bye. Bye, Pastor. Thank you. God bless. Kulang sa inspirasyon, wala'y lahat ito. Pagod ang Yesus, inspirasyon ka sa pinabuhi ko. Malalain pinabuhi gawas ka di mo. Sa karoon, ipinahanglan ka na buhay. Sa likway, kaproblema ng kalaon. Sa likway, ihanggan ipusan pinod na talipay ang patuloy kang Isus. Inspirasyon ka sa kinabuhi ko, Diyos. Ang mga pulong mo iwag sa dalan ko. Walay-laing kamatuuran, malaylaing kinabuhi gawas kanimo. Malaylaing kinabuhi gawas kanimo. Oh, abot ang pagsilang
ikin na ang iwalintan. Manag, tayo mong kaayo na hanggan. Ang panakablex mo, Lord, ng mga anak. O dali mong pasalamat ni Buda, ang ganyang karawang kalintanan. Sa akong pagkabalo namin sa kalintawa, ikaw ganyang panahon na sa akong kalisod. Tingin ko nung ipasakla na sa'yo bagay na mong anak at ito kaya na. Pero, tumot ko na ngayon mo. Problema, di mana di gunanya saya membeli baju sendiri sendiri saya belakau, matu mencari pe, atau mimpi dulu mencari pe, kamu familia makasih dah berdaya, di mana di mana kita aku menduduk, senang takut takut nak, tapi kita mau ingat di tuh kalau malam sana, saya buka ayo, di mukti hakat si familia, sama anak di mana, petanan yang cari pe, nan, tunjuk ni, nyerodika, ayo lagi nyerod si mana, si mana. Usa ka maayo nga ginikanan nga nagdumala sa atong tibuok pamilya ug daghan kaayong salamat sa tanan nga inyong pagkalis, pagpambo ug atong pamilya nga maigsoon. Salamat kay inyo si Manang giigdon nato sa malintan. Usa ka sulondon nga auntie, usa ka kasulondon nga auntie, dili gyud siya maayo gyud siya una kay sayo ya kasupian ya kagbagan. Usa daghan kay salamat nga sa imong paghatag na mo di Ginoo malintan mo maayo nga binuhatan sa amo amo imong pagka sundo lang ug maayo imong nagtagan sa bawat kalilingkaran. Thank you.
Anda bisa Aisyah melihat ini stasiun. Bi, mahulog ka ba? Dekat dulu.